Hello, mayong takna sa Kabuntagon, no? Live ka karon diri sa OPE sa GOI 101, no? So, mao karon ang pista, no, sa nag-birthday sa mga nagtrabaho. So, Labor Day, May 1, no? So, adto mi karon sa Battle Strait of Surigao City, no? Mobisita dito ang admin sa It's Global World GOI 101. So kita-kits ta dito mga guys, no? Mga guys, no? So naami dito karon, no? Naa si Dato Lawin, no? Kani mga dato na nisla pero ato pa ni kwaong code ani. Kani si Bai Dinagat, no? Dinagat, so sa tagiya aning Dinagat Island, lumad ni taga Dinagat guys, no? So sa di madugay, no? Madali jud kay mao na gid ni ang takna, no? So are lang mo dire, no? Pwede mo ani mag-research, no? Inyo ning assignment mga guys, mga goys, no? Sa dili pa nako sugdan, ako nang tapuson ang inyong nag-report, nagbarog. Maayong buntag sa Kabuntagon. Kwentos Ming. Ngapi anay ka mo. Happy Ming. Mulagan na ta. Mantungkuan. So, sa di madugay guys, no, mangadto na mi sa area, sa campsite, no. So, katong dire gid ay ang una ang gubat sa World War II, no. Dire ay sa Battle of Surigao Strait, Surigao City. So, sige guys, magkita-kita ta dito sa campsite. Daghang salamat. Maayong takna sa Kabuntagon. Victory at a post.